everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Bahala na lang nimo gaong kog dukot. Sudanan sa dakog dukot. Pikas kamot dukot. Sudan pikas dukot gyapon. Ayay, kagahi ba ini dukot. Bahala mo kaon lang kog maayo. Aron di kumusamot kapas mo. Kagahi. Hala, kabuang nadaan sang unod. Nawag na ko panuhot tungod sa dukot. Pero, oy, undanon. Hala, may tingog ko nadunggan. Ingo sa, hilak atong dwinde. Muhilak sa daning dwinde. Karon kang dwinde haka. Isoti ka sa sako, do! Lungguan tikas mga dahon ni mong o kilawon tikang way suka-suka. Ikay akong sudanon ron. Hala. Walang namatay lang ko. Dinding abaw! Awa maminaw dinding abat ay gasig-isig hilak. Tayo parigodo na. Nganong niyam siya akong payag. Hoy! Amaw kan dindi ha ka, gibiyaan ko nimo, wa kibatasan. Bago kapag ani, nagkailan ako, bago pa ta nagkaila, pirti na nimong haura. Kung natahon ti kan dindi ha karon. Ikaw rin kung kanon doon. Hoy! Hilak-hilak pa! Tay, baka hilak baga? Oy, nga nung mihilak ka, tubangan na ng mga dahon, oy! Mura man doon na giputo siya. Hala. Unsan na? Unsan? Ay! Sapaw ka! Magsaka na kayo ka! Tuwagin! Ako kasi kumatayan sa kumay na prinsesa! Prinsesa Ay, salamat. Haba ang ngayon ay, muna kong iro nga, ni diwalwal ang dila. Minsan lang ito! Iro, kinahana ba? Ala ba? Unsam sa itong imong dahon, ay, pilit man kayo. Di na ko katingog, kay ni pilit og maayos kong baba. Papa, man kayo ka! Suko ka, saman. Bagay tan yun diha ka. Suko kang gibalda ti kasi imong pag-imot. Minsan, imot! Ay, si pangutana. Masin ka panguta. Noel Rabe! Alasa mo dahito na kung sangpit mo, Noel Rabe, oy. Di na kung sangpit mo, oy. Ay, si pangutana ko sa imot. Yun na parigot. Kisam na giputos ng mga dahon. Mga dagkong dahon. Ha? Og mo imong gilakan. Kisa na? Mawala si Prinsesa Estea. Ay. Ang among buhatay ang prinsesa. Sus. Namatay na siya. Gamay ba nyo diha. Pag dito na ko siya, nakikrisa na ako kadong. Ato ganina. Muhilak pa kang gamay kikag ba. Naagin na dito ang imong prinsesa sila. Ay, sabi mo, hala ko kaniyot, be. Hala. Okay na to. Okay na. Abi ni mo ba? Naaan ko nilang buang. Ikaw magad! Ayaw na ko basula. Kung di mo pa kong basulan, Nga. dili ka na ikaukap sa mong papa. Hilas. Dili ka na ka. Halo. Kumuton ko ba Dili kanito? ka, katawag nilang imong bakos. Pag-resindo ha bapo. Uy, midalikyat. Kaya na itong ginala ng
Giban ako unsa ka itong nanukto ka ganina. Kuyawan sa bitaw ko. Mayo gani kay amaw-amaw ra nakasud. Lain pa'y ato, Armando. Usa ka na, Ilsa. Sa'yo sa buntag, magkuha na lang taga porinarya. O pasukdan na lang nato og lungon ang maong babay. O dili na lang nato nadugayon pa. Ato na lang ipalubong ang patay niyang lawas. Kun mao, dili na lang imbal sa marong. O nganong imbal sa maron pa man. Mahibawaan kini nga tagalaing planeta. Husto ka sab. Ako'y tumana, Armando. Dili ko gustong masayran sa uban nga nakabangal kitag usa ka alien. Dili ko gustong masamok pa kita. Ang importante, nga malubong nato siya sa husto nga pamaagi. Oh, sige, sige. Ikaw ang matuman, Ilsa. Mane ang inyong prinsesa. Muna siya. Pagyod! Sige mo ka. Dili naman. Hala. Uy, anong nitutok magkagmayo sa mong prinsesa Estia? Mauni ang inyong prinsesa. Mauna siya. Sure ka? Unsay? Sure. Mao ba ni imong prinsesa? Lagi. Gwapa lagi. Wapa man. Kaano ko na namatay, oy. Ay, doon na ang ako'y plano da. Dutak ununan, ano niya, oy. Ini ba patay naman, hindot ni ununan, da pa pa ni. Unsay inununan? Imot ni mo, oy. Doon na ang ako'y plano. Nga, ipuli na ko siya sa dapit ni Irang. Di ka na pangutanan ni Moy. Akong asawa! Pero ano kung patay? Patay naman. Ngano nihilak mo siya ma. Kini mga imo prinsesa mo'y namatay. Ay, himo ko taning asawa. Pero patay naman eh. Taas na ilong oh. Bawag kay pilok. Murag birhin nga natog. Hilak pagikap, ti man mo gamayag luha. Edwin di ko ka. Unsa man tao ka? Karon pa ko. Sulti na ay. Sige, hilak. Sulti. Sulti na. Kanuhan nga namatay ka. Saan da guay bias? Edwin di ay. Butay ka, prinsesa Estia. Saan da guay? Sa kinaong idigdi na ni Edwin di, no? Ala! Kuyawas, kamunggay luha sa dwindi, oh, kamunggay man. Inigtagag sa saog, mugilaw, bulawan. Hilak pa. Hilak pa. Bulawan, pero gagmay kayo. Gamay ko ni, dwindi ko ni. Sige, ay paghurog hilak. Kadit kayo, ha? Hilak lang niya, hilak lang. Ay lang paghurog hilak. Sige, nana. Gisawad ko na sa... gisawad na ko planganita. Sige, paday, hilak. Ano man? Ano, hunong ka na ba? Napugod na no, karon. Nag-goal maghaga! Di ba? Sige, hilak! Paday, hilak. Hilak. Sige, mo kag istorya. Hilak lang. Ikaw, hinuoron. Pwede ka! Ayo! Balag ba yun ng hulong? Sige, hilak. Hala ka dia. Hala ka. Sige, hilak. Kusog pa. Kanang muluhaog. Bayo. Kanang daghang kamunggay. Na moaga mo daghang kamunggay mo agas kasi mga mata. Aron iso sa planeta. Ako nang mahipos. Mahipos ako mga bulawan. Gihilak. Okay, batasan. Okay, wow. Magkakagnaong. Ay, sige, istorya, hilak lang. Hindi kasabaan, hindi mayo. Hinampa ka! Huwag kay buot! Ayaw lagi sulti, hilak lang! Sige, ay gundang, ha? Kung di mapuno sa mga bulawang luha ang planganita. Sige, padayon! Basi ba istorya, ikaw, hinuol, bagong liog ni mong gamay karon. Nag-uol magaga!
Sige, hilag diya! Ang tambal ka gold, kinala mo hilag ka maayo. Sige, hilag, hilag. Daghan na paghilag, ha! Ay, nasahod na ako ang luha atong dinde. Noel Rabe! Di naman ako masangpit ni mo. Lasa man na ito. Ay, bulawan. Bulawan na yung luha. Nagkasahod ko kong luha sa dinde. Mga 1/4 sa plangganita. Karon. Ay, mga luha, nigahin na. Nahimong batong bulawan. Butan ako ninimbag nga akong gigunitan. Ha? Nahakop na ako. O dyan eh. Wah! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.